Salamat, Ma'am Ruth. Grab your Bibles this evening. Turn to the book of Micah. Yep, I've been reading in the Minor Prophets. I like the Minor Prophets so much better than I used to. Karon nagbasa ko sa Numbers. Sometimes I enjoy Numbers. Micah. Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah. Micaeas. Yes, Messiah. Micaeas. Micaeas. Not Zacchaeus, that's different. Micah chapter 6 and verse 6. Does anybody know the song Mom Ruth was playing on the piano? Unsa man? "This is my Father's world." Kini nga kalibutan iya sa akong amahan. Micah chapter 6. Micah chapter 6. We're going to read verse 6, 7, and 8. Kung naa na, say amen. Amen. Ana manindog, palihog, para sa pagbasa pulong sa Diyos. Pwede ba mo tangtang sa mga kalo, palihog kung naay kalo. Salamat. Micah chapter 6, verse 6. Micah chapter 6, verse 6. English or not, Bisaya kaduha. "Wherewith shall I come before the Lord and bow myself before the high God? Shall I come before him with burnt offerings, with calves of a year old? Will the Lord be pleased with thousands of rams or with 10,000s of rivers of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, the fruit of my body for the sin of my soul? He hath showed thee, O man, what is good. And what doth the Lord require of thee? But to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God." How many of you know the song from that verse? Ako si Brother Michael and murag si Ma'am Ruth. Do you know that one? Verse 8? Basin, basin lahi ang mga ato, Brother Michael. Did you learn yours from IBC? I don't know what version he sings. Would you all like to hear my version? Kabalo ba? This is the way we learned it growing up as kids. "He hath showed thee, O man, what is good. And what doth the Lord require of thee? But to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God." Kinsa first time nakadungog ana? First time? Halos tanan. Wow. Let me read that for you in Bisaya. Dayon kamo makalingkod. Verse 6 sa Bisaya. "Sa unsa nga paagi nga ako moatubang sa Ginoo ug moyugbo sa akong kaugalingon atubangan sa kataas nga Dios? Moanha ba ako sa atubangan niya uban sa mga halat sinunog? Uban sa nating mga baka nga usa ka tuig ang panuwigon? Ang Ginoo ba mahimuot sa linibo nga mga torong karnero o sa 10,000 ka mga suba sa lana? Ako ba mohatag sa akong kinamagulangan alang sa akong paglapas? Ang bunga sa akong lawas alang sa sala sa akong kalag? Siya mipakita kanimo, o tao, unsa ang maayo, ug unsa ang gipaningil sa Ginoo gikan kanimo, apan sa paghimo nga matarong, ug sa paghigugma og kaluoy, ug sa paglakaw nga mapaubsanon uban sa imong Dios." Title of my message just comes from verse 8. "He hath showed thee." Siya mipakita kanimo. And the emphasis is kind of siya mipakita na kanimo. He's already told you before. Nagsulti siya nimo sa una. "He hath showed thee." Or we could say, "He already showed you." That's my message tonight. "He hath showed thee." Mag-ampo na ta. Dayon kamo makalingkod. Heavenly Father, thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for your blessings on our church. Thank you for the growth of our people. Now, Holy Spirit of God, would you bless the service tonight? Would you fill me with your Spirit as I preach? Dear God, would you work in our hearts? Help us to learn and grow. Help us to make good decisions. Lord, I pray you draw us closer to you tonight. We love you, Lord. Bless, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede kamo maglingkod. Micah chapter 6, mopakita kanato sa conversation. What is the word "conversation"? Kahisguton, kahisgutan, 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 Taliwala sa Diyos ug iyang katawhan ang nasod sa Israel. Actually, Micah 6 is a sermon. Ang Diyos nagastorya pinaagi ni Micah. But in the sermon, God occasionally quotes some of the things the children of Israel were saying. So it's like, ang Diyos mosulti kanila, dayon siya nagsulti, kini ang inyong tubag sa akong mga pulong. God does that periodically in Psalms and in the prophets, showing the words of God and then the answer of the people. Are you listening tonight? Paminaw ka jud. We're having a little bit of a Bible study. We're going to walk through the chapter. I want you to look with me at verse 1. Kung naa mong Biblia, naa mong Biblia. Look at verse 1. Got your Bible? Verse 1. Are you listening? Are you listening, Jacob? Naminaw ba? Oh, okay. Just naglantar ako. Micah chapter 6, verse 1. God is speaking here through Micah. Verse 1. "Hear ye now what the Lord saith. Arise, contend thou before the mountains, and let the hills hear thy voice." Bisaya, paminaw kamo karon unsa ang ginasulti sa Ginoo. Tindog, makiglantugi ka atubangan sa kabukiran ug tugoti ang kabungturan nga makadungog sa imong tingog. What does that mean? Ang mga bungtod, di ba? Bungtod. Ang bungtod makadungog ba? No. So what's it talking about? Here's what God is saying. He's saying, "Israel, let's have an open discussion in front of everybody. Atubangan sa tanan. Let's do it loud so that even the hills and the mountains can hear it. Let's go out in an open place of naa tay discussion, naa tay conversation, open and clear, so we just everybody says how they feel." He's getting ready to say, "Israel, naa ko'y problema diha kaninyo. I have a problem with you. And I want to tell you, ganahan ko musulti nimo sa problema." And then he's going to say, "And if you have a problem with me, let's just say it." In English, we have an expression, "Let's air it out." Means ang tanan tao musulti sa ilang opinion kabahin sa tanan, let's just maghiskot ta sa tanan. Kung naa kay problema kanako, kung ako na problema kanimo, kinahanglan ta maghiskot sa tanan aron ayohon ang problema. Nasabtan ninyo kana? Do you have an expression like that in Bisaya? We're gonna air it out. When everybody's just gonna say it. We have an open discussion. Will I think? Will I? Will I? Tago. Everybody's gonna tell what you're thinking. You understand what I'm talking about? Nasabtan ninyo? There is no Visayan expression for that. Wala. But verse 1, God is saying, "Let's have an open discussion." Look at verse 2. Let me make this statement before I verse 2. Here's what God's basically trying to say. He says, "Let's not quietly whisper our opinions to others. If you have a problem with me, let's discuss it, but in front of everybody." Okay, that's what he's saying. Open forum. Ang tanan makadungog. Now let's look at verse 2. "Hear ye, O mountains." In other words, I'm talking very loudly. Nagastorya ko, makusog jud. "Hear ye, O mountains, the Lord's controversy, and ye strong foundations of the earth, for the Lord hath a controversy with his people, and he will plead with Israel." Paminaw kamo kabukiran ang pakiglalis sa Ginoo o kamo nga lig-ong mga patukoranan, sorry, sa yuta, kay ang Ginoo adunay pakiglalis sa iyang katawhan ug siya mga tarungan sa Israel. So verse 1, he says, "Let's have an open discussion." Verse 2, naa ko'y problema kaninyo. We have a problem. Naa tay problema sa atong relasyon. That's what God said. He said, "I want to make something very, very clear. Klaro atubangan sa tanan. First thing ako musulti ninyo, naay problema sa atong relasyon. There's something wrong." He says, "I'm going to make it so clear, bisan ang mga bukid makadungog." He said, "I have a problem with you. This is my controversy. Pakiglalis uban kanimo." And then he says, "I'm going to plead with you." I'm going to come out here. Do you have a marker? There's a marker right there on the wall. There's a marker right there. Hopefully it works. Write the word "plead" on the board. Did y'all see that? Look back at verse 2. "And he will plead with Israel." Kita mo na? Nakita ninyo? It is properly translated as mga tarungan. Kita nakasabot sa pulong mga tarungan? Lalong gamay. Ang mga bata wala nakasabot. The word "plead" has more than one meaning in English. Most of the time, we use "plead" to mean "beg." Sa Bisaya, hangyo. Correct, hangyo. But in this sentence, that's not what "plead" means. Niini nga verse, wala nagingon ang Diyos maghangyo kaninyo. Wala sila nag-translate nga hangyo tungod dili sakto na. In this verse, the word "plead" is actually a legal term. Okay? Go ahead and have a seat. I'll use it in a minute if I need you. Niini nga verse, ang pulong "plead", wala nagpasabot hangyo. The word "plead" means, it's a legal term. Allow me to illustrate. Hangtod karon sa mga courts, naggigamit ang pulong, "How do you plead?" If you are, what do they call that? When they arraign the case, is that the word they use? Arraign? Is that the word they use here? His arraignment, ang arraignment sa kaso, is that where you have to give your plea? Get guilty or innocent at the arraignment? Okay. We use the same term in America. I've told, ako nagayon ninyo sa story sa una, nag-drive ko sa dakong yellow truck. Not dali dako jud, medyo medyo I guess, but yellow truck na boom sa ato. There's a boom on the truck. Nasa yung boom truck, na bucket, ug ikaw magsulod, mag, yun, nakikita mo na, di ba? Dali na, ang dakong green truck, pareho-pareho na, pero flat ang surface. But anyway, I was driving a truck, has the bucket on the top. Nag-drive ko dito sa US, ug naa ko'y disgrasya, a very bad accident. I lost control of the vehicle and flipped it on its side. Dili na, what's the word I'm looking for? Dili na tuyok. Tuyok, tuyok? Tuyok. Balintong, balintong. Balintong, whatever. It didn't flip over, it didn't roll over, but it flipped on its side and crashed on the ground. Ako nag yung sa story sa una. Dili ko musulti sa tanan details karon, tungod dili importante. Pero nag-disgrasya ko sa truck and I was hanging upside down and after the accident, ang pulisya niabot and sila nangutana, asa imong paper para sa imong insurance? Naka-insurance. Yeah. Sa US, kung na-disgrasya, ang pulisya mag-stop kanimo, sila mangayo, registration of the vehicle, pareho dire, o insurance. Because lahi-lahi ang, gamay, ang balaod dito, pwede ka mag-register sa vehicle bisan wala insurance. So, you have to show both. Na problema. Ang paper for insurance, it was on a board up above my head, ug sa diha nagdisgrasya, nalupad jud. Nawala sa disgrasya. And they also, sila nihatag na ko ticket for failure to control the vehicle. When you it's laying on its side, it's kind of obvious wala ko nag-control, wala ko nagtuyo ani. And but so they gave me a ticket. I forget, it was like $110, $115, something like that. And maybe 120. I think it was $120 for the ticket. And so, and they said, "Wala kay proof of insurance, you have to go to court too." God, I think I was 19 years old. And the summer after my freshman year in college. And kinahanglan ka mo sa court na hearing para sa imong disgrasya. So ako niadto dito sa courthouse sa scheduled day, nakulbaan jud ko, ako ra isa. And ako nagsulod, na naitaw unahan nako, and I heard the judge ask him, "How do you plead?" And he pled, in America we have a law, you can plead no contest. Na diri po sa Pilipinas po, no contest. That means, dili ko musulti nga sad-an, dili ko musulti nga inosente, pero dili ko mudawat nga sad-an. It's just kind of a, it's a strange law. I think you can only do it with traffic. And the guy in front of me pled no, the judge said, "How do you plead?" And he said, "No contest." Meaning, dili ko makiglalis nga naa ko'y sayop, pero dili ko mo angkon pod. That's what "no contest" means. Huh? Not guilty. Kind of, but not exactly. But anyway, then it came my turn. I brought the paper. Proof of insurance, right here. And the judge says to me, "Michael Morrissey, charged with failure to control a vehicle. How do you plead?" And I thought, I didn't know I had to plead. Wa ko kabalo nga kinahanglan ko magtubag. I just, magdala ko sa papel lang. Kanang gisulti nako sa pulisya. And I said, "Guilty, I guess. I crashed the truck." I mean, I think we all know that. Those are my words. "Guilty, I guess." And I said, my understanding was, kinahanglan ko mopakita sa proof of insurance. And he said, "All right, let me see it." I gave it to him. And the judge liked me. The guy before me, the judge didn't like him because he didn't accept his guilt. Wala siya nag-angkon sa iyang sayo. But because I said, "Guilty, I guess," you know what that judge did? He lowered my ticket from 120 to like 90 something. Nag-discount siya. But anyway, my point is I had to plead. Guilty or not guilty. Sad-an o dili. It's a legal term. God said, "I'm going to plead with you." Now, today, we use the term pleading, I think, mostly for the defendant. Ang tao nga gisumbong, siya ang mo plead. Siya ang maghimo sa iyang plea. Sad-an or dili. But in the Bible, the word "plead" was used to describe anybody who is arguing for their case. Bisan kinsa nga nakiglalis para sa ilang kaso, para sa ilang hinungdan sa kaso. So here's what God's saying in this verse. Let's go back and look at it. Where we have Micah 6 verse 2. "And he will plead with Israel." Do you know what God's saying? God is saying, "I have a problem with you, and I am bringing a case against you." Kasuhan ka nako. Naa tay problema o kasuhan ka nato. Kasuhan, di ba? Dili kasuhon, kasuhan. Right? He said, I'm bringing, when he says "I'm going to plead against you," he's saying, "Ako ang abogado nga magbato kanimo. Ako ang makiglalis, bato kanimo. I'm going to make the argument against you, and I'm going to be the lawyer." Turn with me to Psalm 35, verse 1. We're going to see this idea again. Let me give you a couple illustrations where God uses the word "plead" in the Bible for like a court type setting. Psalm 35, verse 1. Psalm 35, verse 1. Kung naa na, say amen. Amen. "Plead my cause, O Lord, with them that strive with me. Fight against them that fight against me." Labani, now they translated it different here. "Labani ang akong katungod, O Ginoo." What's labani? Defend. Do you ever hear of a defense attorney? Diba? Defense attorney. Do you know what David is saying here? He's saying, "Dave, God, ganahan ko nga ikaw mahimong akong abogado. I want you to defend me against the enemies who are trying to destroy me. I want you to step in and be like my lawyer." Now look at Proverbs 22, verse 22. Proverbs 22, verse 22. Proverbs 22, 22. Kung naa na, say amen. Amen. "Rob not the poor because he is poor, neither oppress the afflicted in the gate. Ayaw, ayaw og tulisi ang kabos tungod kay siya kabos, ni daog-daoga ang gisakit diha sa kaganghaan." Verse 23. "For the Lord will plead their cause and spoil the soul of those that spoil them. Kay labanan sa Ginoo ang ilang sumbong ug ilugon ang kalag ni atong mga nang-ilog kanila." Here's what Solomon is saying here in Proverbs. He's saying, ayaw magdaog-daog sa mga pobre. Ang Diyos naa sila nindot nga abogado. Ang Diyos ang abogado kanila. That's what he's saying. So this word "plead" is a legal term. God is saying, "Hey Israel, kasuhan mo kanako. I'm bringing a case against you. I'm upset, naay problema, and now I'm pleading my case. Israel, gikapoy na ko sa imong batasan kanako, ug nagdesisyon ako magkaso ko kaninyo." That's what he's saying. Now look with me at verse 3. We're going somewhere tonight, but you got to stay with me. Keep with the verses. Look at verse 3. "Oh, my people, what have I done unto thee? Wherein have I wearied thee? Testify against me." Remember at the beginning, he said we're going to have an open discussion. Kita mag-istorya og prangka jud sa atong pagbati. He said, "Ako mouna. Naa ko'y problema kaninyo, kasuhan mo nako." Then he says, "Naa mo'y problema nako?" Verse 3 sa Bisaya. "O akong katawhan, unsa ba ang akong nabuhat nga na kanimo? O sa diin ako nakapaluya kanimo? Pagpamatuod batok kanako." God says, "Okay, so I've said it. Naa ko'y problema kaninyo. So let's just talk about everything. Unsa inyong problema kanako? Unsa akong sayop kanimo?" Hey, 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 Christian, can I ask you a question? Unsang sayop ang Diyos kanimo? Sa Diyos kanimo? What has God ever done wrong to you? I can answer that for you. Wala. Wala. But God says, "Okay, ako ba nagmaltrato nimo? Ako ba nakasala batok kanimo? Have I done wrong to you? Come on, let's talk right now. Pagpamatuod na. Kung naa kay reklamo ka ba nako? Come on now, let's talk about it." God saying, "Kung ako na sa'yo, dala ang ebidensya. If I've done something wrong, let's bring it out. Let's bring it out. We'll have the hearing right now." Look at verse 4. "For I brought thee up out of the land of Egypt, and redeemed thee out of the house of servants, and I sent before thee Moses, Aaron, and Miriam. O my people, remember now what Balak, king of Moab, consulted, and what Balaam the son of Beor answered him from Shittim unto Gilgal, that ye may know the righteousness of the Lord." Bisaya. "Kay ako midala kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, ug mitubos kanimo gikan sa balay sa mga sulugoon, ug ako mipadala una kanimo ni Moses, Aaron ug Miriam. O akong katawhan, hinumdumi karon unsa ang gipakitambag ni Balak, hari sa Moab, ug unsa ang gitubag kaniya ni Balaam, ang lalaki na anak ni Beor, gikan sa Shittim ngadto sa Gilgal, aron kamo masayod sa pagkamatarong sa Ginoo." Say, "Pastor Mike, I don't understand that." Let me explain it to you. God just said, "Okay, let's talk. Naa ko'y problema kaninyo, kasuhan, kasuhan, kasuhan jud. Okay, naa ko'y problema kanako, unsa akong sala kanimo? Asa ang ebidensya?" Dayon, verse 4, in verse 5, I'm sorry, verse 4, 4, 4 and 5, here's what he's saying. "I don't remember doing anything wrong to you. Wala ko nainom na nga ako nakasala batok nimo. But I do remember delivering you from Egypt. Wala ko nainom kung naa ko'y sayop batok nimo, pero nainom sa panahon nga ako nagpalinggawas nimo gikan sa Ehipto. I do remember being good to you. I do remember protecting you from Balak." Remember, ang children of Israel nigawas sa Egypt, and si Balak, nag-hire siya, what's that, suhol? Nagsuhol siya ni Balaam aron magtunglo sa tao sa Israel. Ang Diyos wala nagtugang ni si Balaam nagtunglo kanila. You remember that story where Balaam's riding his donkey and the donkey starts talking to him? Nainom mo sa story ang talking donkey? Wala mo kabalo. Kita wala kabalo sa story ni Balaam. Sayang. What book is that in? Numbers. I haven't gotten there yet. That's in Numbers, I think. It's not, I don't think that's Exodus. I think it's Numbers. But here's what God's saying. "Wala ko nainom ng bisan unsang sayop, pero nainom nga ako nag-atiman nimo. Dugay na. Nainom ko nga, maayo jud ko kanimo hangtod karon." I think God's being a little sarcastic. Masabtan ninyo sarcastic? Magsulti sa mga butang nga, I don't, like for, we'll leave that alone. I'm not going to get into it. He's being sarcastic. I don't know how to say that, Messiah. But it's like God is saying, "Hey Israel, it seems to me that you've forgotten how good I've been to you. Nalimot na ka sa akong kamaayo kanimo." Let me tell you when good Christians make mistakes in their life. Akong sulti nimo sa panahon nga maayong Christian maghimo sa dakong sayop sa ilang kinabuhi. Kung kita malimot sa kamaayo sa Dios kanato. When we forget how good God has been to us. When we start to feel like, "Ah, angayan ko sa mga blessings sa Diyos." When we lose our gratitude, mawala ang atong gratitude, thankfulness, pagkamapasalamaton. Kung mawala ang atong thankfulness, That is the time we make our greatest mistakes in life. That's why the Bible says in 1 Thessalonians 5:18, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you." Diya sa matag butang paghatag og mga pagpasalamat kay kini mao ang kabubut-on sa Dios diha ni Kristo Jesus mahitungod kaninyo. Listen to me. Unthankfulness always leads to other sins. Ang kulang sa pagkamapasalamaton, sige-sige, paingon sa lain mga sala. You better keep your heart thankful. God's been good to you. Maayo jud ang Diyos kanimo. And that's why God said, "Hey Israel, remember." In verse 5, "Remember, remember. Unsa akong gihimo para nimo. Remember." God saying, if kung ako na isayop kanimo, kinahanglan ka mo painumdum nako tungod wala ko na inumdum. Pero nainumdum ko nga maayo jud ko kanimo. And now we finally come to our text verses. In these verses, God is telling us Israel's answer to him. Look at verse 6. Ang tubag kanila, ang ilang tubag, nagtubag sila, pinaagi sa pangutana. They answered by asking a question. Verse 6. "Wherewith shall I come before the Lord and bow myself before the high God? Shall I come before him with burnt offerings, with calves of a year old?" Sa unsa nga paagi nga ako mo atubang sa Ginoo, mo yugbo sa akong kaugalingon atubangan sa hataas nga Dios, mo anha ba ako sa atubangan niya uban sa mga halat sinunog, uban sa nating mga baka nga usa ka tuig ang panawigon? It sounds like a really good question. Are you listening? Stay with me right now. Everything is introduction. Now let's stick with the message. Follow me now. In a minute, mas klaro na. Right now, y'all look kind of confused. Malibog ta, Pastor. Asa ka magpaingon? Stay with me. They asked the question. So let's review, okay? Verse 1, God says, kinahanglan ta na discussion. I'm upset. Verse 2, naa ko'y problema kaninyo. Verse 3, unsa inyong problema kanako? Nga naman na kamo nagbiya nako, nga naman kamo wala nagalaga nako. Kung ako na sala, ipakita nako ang ebidensya. And then he says, wala ko na inumdum sa nga ako nakasala ninyo, na inumdum ko ako, nagatiman ninyo, ako maayo jud kaninyo. That's what I remember. And then we come to verse 6, and Israel says, "How can I come before the Lord?" You know what they're saying? Unsaon namo magmatarong uban sa Diyos? You understand what I'm saying? What that means? Klaro na, di ba? Klaro ba? How can we get, now doesn't that sound like a good question? How can we get right with God? What do we need to do aron kita makasulod sa templo, makaduo sa Diyos pag-usab? Doesn't that sound like a good question? We want to be right with God. Ganahan nimo magmatarong uban sa Diyos. How can we do it? Sa unsa nga paagi nga ako muatubang sa Ginoo? Then they start asking other questions. Kinahanglan mi magdala og mga sakripisyo nga sinunog? Can, can Would God be happy if I brought him 1-year-old calf? Nasabtan niyo calf, nothing baka, nothing baka. Malipay ba ka kung ako modala nimo 1-year-old, a young calf? Would that make God, what can I bring that will make you accept me? Aron ikaw mudawa kanako sa kinahanglan dad-on nako. They sound like good questions until you get to verse 7 and you realize they are also being sarcastic. Dili sincere ang pangutana nila. Tanaw ang verse 7. "Will the Lord be pleased with thousands of rams?" Do they have thousands of rams? No. "Or with 10,000 rivers of oil?" What? They would bring oil and they would, as it was part of the sacrifices, different kinds of sacrifices, lana. But who has 10,000 rivers of oil? Anybody? Does anybody have one river of oil? No. They're being sarcastic. Dili sila sincere. Look at the next line. Shall I give my firstborn for my transgression? The fruit of my body for the sin of my soul? Ako ba mohatag sa akong kinamagulangan alang sa akong paglapas? Ang bunga sa akong lawas alang sa sala sa akong kalag? Do you know what they're doing? They're mocking. Nagbugal-bugal sila. Do you know what they're saying? What do you want, God? Dili ka nalipay namo, unsang problema? What do you want from me? My dad told a story when he was a younger driver, nag-driving siya na disgrasya, nagbangga sa laing sakyanan. Ug ang pulisya niabot, ug ang driver sa laing sakyanan, nasukot jud. And akong dad ang nasayop sa disgrasya, ug siya nag-angko na. Ug ang laing driver siya, "Yeah, siya ang nasayop." Just kept on yelling. And finally, my dad turned to him and says, "What do you want? A piece of my arm? Ganahan ka mo, ganahan ka bahin sa akong unod? Unsay mong ganahan aron matagbaw ka?" You understand that expression? "You want a piece of my arm?" That's what they're saying to God. They're saying, "God, we can't do anything to make you happy. If we had, what do you want? Thousands of rivers of oil? Oh, my sin is so bad. What do you want? Ako magsakripisyo sa akong kinamagulangan nga anak." That's what it said, right? They're mocking. They are being sarcastic. "God, kung ako mo sakripisyo sa akong anak, matagbaw ba ka?" Do you sense the attitude? Nakabati ba ka sa attitude kanila? Here's what they're saying. Here's what they're saying. That attitude says, "God, you are so hard to please. Ginoo, lusog kaayo nga mo palipay kanimo. God, wala mi mahimo nga makapalipay kanimo. God, ganahan ka magkabulon sa atong problema kanimo, kung ang among problema kanimo, ako mosulti nimo. Sobrang strikto ka. Dali mi makapalipay kanimo. God, you're too strict." Kasi sobrang strikto ka. Sobra ka. Sobra nga, Sobra. Sobra ka strikto. You're too strict. Too many rules. Bisan unsa buhaton namo, ang bisan unsa buhaton namo, dali ka malipay. God, we're not the problem, you are. You're too strict. We can't please you." That's what they're saying. Are you following the storyline today? This is why we start at the beginning of the chapter. "God, bisan unsang buhaton namo. It just feels like magbati mi nga dali ka matagbaw. You're just not satisfied." Sometimes Christians kind of get that attitude towards God. Usahay Christian mo dawat sa attitude pareho na. "Lord, it doesn't matter what I do, I can't please you, can I? So basin dali na ko magsulat. Matag simana, matag service sa church, ang pastor nagwali kabahin sa lain set, sala nako. Every service. Ang pastor nagsaway sa akong mga sala. God, di ko makatagbaw kanimo. Ikaw ang problema, dali ko. Strikto ka. Sobra, sobra, sobra ka strikto. It's not my fault, God, it's your fault." Oh, we would never say those words. Look right here, Michael. We would never say it, but sometimes we feel it. Dili ta magsulti na, pero magbati ta usahay. That's why we sit in church and pastor starts preaching about your sin again and you go like this. That's what the children of Israel were saying to God. "God, dili ka matagbaw. You just can't be satisfied, can you?" You ever met somebody and it didn't matter what you do, they didn't like you? Bisan unsang buhaton nimo, dili sila gana nimo. That's what they were saying to God. "God, we just can't, we can't please you. It's not our fault. We've tried. It's your fault because you are not able to be satisfied. Dili ka matagbaw." And look at God's answer in verse 8. Tanang tubag sa Diyos didto sa verse 8. Because this is God's answer to us when we get that bad attitude. Verse 8. He hath showed thee, O man, what is good. Remember what they were asking? Unsa ilang pangutana? Ginoo, unsa imong ganahan gikan kanato? What do you want? Sacrifices akong kinamagulangan? Unsa imong ganahan? Unsa? Unsa ang motagbaw kanimo? Look what he says, verse 8. He hath showed thee, O man, what is good. And what doth the Lord require of thee? But to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. Siya mipakita kanimo, tao, unsang maayo, unsa ang gipaningil sa Ginoo gikan kanimo, apan sa paghimo nga matarong, ug sa paghigugma og kaluoy, ug sa paglakaw nga mapaupsanon uban sa imong Diyos. God was saying, "Amos, you tell them that they already know what I want because I already showed it to them." What do you want, God? Unsa imong ganahan? Ano ang problema? Ngano man dili ka matagbaw. Nagsulay, me, nagsulay, sulay, sulay. Wala ka natagbaw. He says, "I already told you what I want. Ako nagingon na nimo. You already know." Come here, Mom Ruth. Erase that for me. God says, "I'm not asking for thousands of sacrifices. Wala ko nangayo sa imong kinamagulangan. Wala ko nangayo og rivers of oil." He says, "You know what I want. Three things. Do justly. Do justly. Love mercy. Walk humbly with thy God." Do you know why we get the wrong attitude towards preaching and towards God? It's because we start looking at all the different, we look at the rules and the restrictions, ang mga limitado. But we miss the most important ones. Thank you, Ben. Let's look at these one by one. Do justly. If you look at that in context, it's not talking about in law. Wala na kastorya kabahin sa ilang paghukam. If someone comes before you, give them justice. Hatagi siya og hustisya. That's not that kind of justly. It's translated very well as matarong. Do right. But if you study it, it's talking about being honest. Do you know what it's saying? Do justly. Let me find where I'm in my notes. Do you know what that means? Come here, Mom Ruth. Write this for me. Do justly means treat people right. Treat people, pagtrato sa uban sa saktong paagi. And then put underneath that, specifically it means be honest. Be just. Be right in the way you deal with people. Last week. Thank you, Mama. Last week, nagpalit, nagkuha ko sa among laundry, gikan sa laundry shop. And ako naglantaw sa resibo. And it said 237 pesos. 200, no. Hold on, let me get this straight. 200, yeah, it said 237 pesos. And I looked at the amount for the two different amounts, and I said, "That's wrong." And I looked closer. They switched the 2 and the 7. It should have been 327, and they put 237. Sabtan ninyo? Okay. She told me, "You owe me 237. Gamay na." The correct amount was 327. And I looked and I said, "Sayop na." I said, "I owe you more than that." She got all embarrassed when nasayop siya. And then she's all not nervous na siya, nakulba na. So she goes, "Oh, I'm sorry, sir." And she comes back and I gave her the money and she brought me the change. And she gave me 5 pesos extra because nakulba na siya. And I'm looking going, "No. You owe me three, you owe me however much, I forget what." She gave me an extra 5 pesos. I said, No, kana imo ah." I gave it back to her. Do you know what you call that? That's doing justly. Do you know what a lot of Christians do? Oh, nasayop siya sa sukli. Blessing sa Ginoo. That's not a blessing from God. You're a thief. Amen. Kawatan ka. If you take it and you know it, you're a thief. You are not doing justly. And God says, that's what I require of Christians. Hey, be honest. Tell the truth and be honest in your business. Hey, Christians pay their debts. Ang Christian dali maglikay-likay sa debt collector. Ingna siya nga wala ko dere. Be honest, kung kulang imong kwarta, mugawas, ingna siya kulang akong kwarta. Og ma, ma, mas kuha na ko akong sweldo. Be honest. Tell the truth. Hey, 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 Christians, tell the truth when you deal with people. Uban ninyo, sa diha-diha nga nagbati ka, basin, basin, maybe I'm in trouble. Is that anako sa kasamok? I'm in trouble. Was the word sap-angko? Somebody's going to be mad at me. I don't want to say that. Sap-angko? Sap-angko kani? Sa? Not sad-an. Sab-an. Kana, sab-an. Like yell at me? Kasab-an. I'm in trouble. And you lie without even thinking. You're not doing justly. This is talking about being honest. Read the rest of the chapter when you get home tonight. The rest of the chapter is about honesty. Or most of it. Can I ask you a question? Are you honest? I was over on, I was in Bakting probably 2 years ago. Sa wala pa pandemic. And a lady was trying to carry a half sack of rice, siya isa, naglisod jud siya. And when she got off the motor cab and tried to get the half sack of rice, 200 pesos fell out of her pocket. I saw her walking away, and I said, hey, mom, mom, you dropped something. 200 pesos. Some of you would have waited till she walked away and looked around. Now you look at me. If you know whose it is and you keep it, you're a thief. O ang Diyos dili mo bless kanimo. Because you're not doing. Some of you just can't figure out. Nga naman ang Diyos dili mo bless kanako. Basin tungod kawatan ka. Blessing sa Ginoo. Ang Diyos wala nag-bless kanimo. Ang yaw ang nag-bless kanimo. We criticize the government for their corruption. What's the difference? Do justly. Treat people right. Hey, kung mawala ang imong kwarta, ganang ka nga ang tao mo balik kanimo. What is that? Mo uli sa imong kwarta? If you lost money, you don't want somebody to say, oh, in English, finders, keepers, losers, weepers. If you find money and you know who it is, give it back. Amen. Why? Do justly. That's what God requires of you. Kanang ang requirement sa Diyos. Do justly. Treat people right. Be honest. Ma'am Ruth, hopefully the mark will work for a few more seconds. Love mercy. Treat people right. Again. Treat people right. Both of these are related to your relationships with people. Treat people right. Look right there, Ma'am Ruth. Underneath it, be gentle. Be gentle. Love mercy means you're gentle. Listen, listen, I want you everybody to look at me right here. Some of you are way too rough on people. Uban ninyo sobra ka og gahi. How you say it? Sobra ka gahi. You're too quick to be sharp with your tongue. Some of you, ang tao nga ay sayop kini nga kadako o imong reaction kini nga kadako. Somebody does one thing, little thing. One little gamay na sayop. Magunsa man ka! That's how you say it, right? Magunsa man ka? Ma! Ha? Naunsa man ka? Unsa man ka? What are you doing? Yeah! Ayaw na! Sayo! Whoa! an atomic bomb to deal with a little ant problem on the floor. You understand what I'm saying? Kung naa kay lamega sa imong salog, dili ka kinahanglan sa atomic bomb. Tinuod ba? O kung naay tao sa simbahan or sa imong pamilya, imong anak, o naa sila sayop, you don't need to scold them violently for a tiny little mistake. Be gentle. Kamo nga mangulo sa mga membro diri, mga tao diri sa among simbahan, be gentle. Don't use, listen to me, tones. Nasabtan niyo ang tone? What is that? Is that sinultihan? The way you say it? Sinot, ha? Tono? Nasabtan niyo ang pulong tono? Okay. Tone is the way you say it. For example, if I say, "I love you," maayo ang tone. Di ba? But if I say, "I love you," ta! The tone is what hurts. Are you listening? Watch, let me show you the difference here. What was the phrase again? Unsa man ka? That's naunsa man ka? Naunsa man ka? Listen to the difference here. Watch. Naunsa man ka? Or naunsa man ka? You see the difference there? Watch now. Some of you need to work on your tone. Some of you are too quick. Some of you are too quick to pull out the atomic bomb when all you need is a rubber band. You understand what I'm saying? Oy, kinahanglan elastiko. Ding! Makaayo sa problema. We make problems much worse because we use the wrong weapon. Tones hurt people. If you lead people in our church, be gentle. May I remind you, God is gentle with you. God doesn't do that to you. Ayaw na! Unsa imong gihimo? Stop! Wala akong gisugo na! God doesn't do that. And by the way, neither does your pastor. Does your pastor treat you that way? Then don't do it to other people. Watch your tone. Some of you need to get your tone under control. Ayaw mo tugoy imong pagbati, mag-control sa imong tone. Ikaw mag-control sa imong tone. I'm talking about be gentle. Love mercy. Love dealing with people gently. That's what it's talking about. Kaluoy. But most important, walk humbly with thy God. Do you know why we sometimes feel like we just can't please God? Kabalo ba ka sa rasa nga usahay kita magbati, just di kaya nako. Di siya matagbaw, dili siya matagbaw, bisan unsay buhaton nako, dili ko makatagbaw kaniya. Do you know why we feel like that? We're not walking with Him. Wala ta naglakaw uban kaniya. Dili ka faithful sa pagbasa sa Biblia, dili ka faithful sa imong pagampo. Listen now. When you get close to God, you don't feel like He's too strict anymore. Kung magsuod ka sa Ginoo, dili ka magsuod. Dili siya matagba. I can't do anything to di, wa ko'y mahimo nga makapalipay kaniya. You don't feel that way anymore. Because when you get close to Him, watch. When you get close to Him, you feel His heart. And He changes your heart. And listen, did you know you can't please God without walking with Him? Dili ka makapalipay sa Ginoo kung dili ka maglakaw uban kaniya. Ngano man, Pastor Mike? Tungod ang kusog sa paghimo sa mga butang nga mopalipay kaniya, kanang kusog magikan sa imong paglakaw uban sa Ginoo. Did I say that right? The strength you need to do right and please God is found in your walk with God. If you're not walking with God, that's why you feel like you can't please Him. But when you do walk with God, kung ikaw maglakaw uban sa Ginoo, ang pagpangalagat, ang pagtuman, mahimo. I can't say it, is it kahimutan? Kahimuot. Pleasure. Pleasure. English. I'm going to say it in English because I slaughtered the Visayan. When you walk with God and you're close to God, serving Him and obeying Him becomes a pleasure instead of a duty. Man, Lord, unsay imong ganahan? Magsakripisyo ko sa akong anak, basin malipay na ka, ha? God says, ako na giuna nimo. Kabalo na ka. Do justly. Just be honest with people. Stop stealing people's money. Stop lying. Love mercy. Treat people right. Be gentle. Soft tones. A soft answer turneth away wrath, but grievous words stir up anger. And walk humbly with thy God. Story, old story. Ang tanan pastor sa US, murag nagsulti, naggamit niini nga story. But I'm an American pastor, so I'm going to use it too. Old story about a older couple, tigulang na, naminyo sila, dugay kayo, basin 40, 50 years na, naminyo silang duha. A good life together. Na sila daang na car, the old bench seat. Something yung bench seat. Ang car nga naay bench seat, meaning, dili, ang car, ang driver seat diri, ang passenger seat diri, naay usa ka bench tibuok. It's called a bench seat. Common kaayo sa mga daan car sa US. And the husband's driving the car, uy, ang asawa, nag-ingon. Nahinumdum ba ka? Sa diha bago pa mi naminyo. O kami kita, yeah, dali kami kita. Kita mag-drive sa car. We'd always sit close together. And you'd put your arm around me, and it was so nice, so sweet. Nahinumdum ba ka na? That was nice. I miss that. Is that gimingaw ko na? Gimingaw ko na. And the husband looked at her and he said, "I haven't moved. Wala pa ko nagbalhin. I still sit in the same place." Do you know what he was saying? Ikaw ang nagpalayo kanako, ako wala nagpalayo gikan kanimo. Can I say? If you're not as close to God tonight as you were at some point in the past, ikaw ang nagbalhin, dili ang Diyos. Wala siya nagbiya kanimo, ikaw nagbiya kaniya. Hey, every morning, naghula siya nimo para sa walk with God time. And he's waiting, ready for the time. Okay, basin karong buntag naa mi walk with God time, and you get up and you're too busy. Nalimot ka kaniya. Man, I'm just dili na ko suot sa Ginoo. Wala siya nagbalhin. I ask you a question. Do you sometimes feel like, man, just wa ko'y mahimo sa pagpalipay sa Ginoo? There's nothing I can do to please God. Kumusta imong paglakawan sa Diyos? How much time did you spend in your Bible this last few days? Pila ka oras imong gigahin sa pagbasa sa Biblia? Pila ka oras imong gigahin ngadto sa Facebook, sa TV, sa YouTube? He hath showed thee, O man, what is good. Kabalo ka? Man, di kaya nako na wala ko'y mahimo mo palipay kaniya. No, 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 no. You already know what you need to do. You're just not doing it yet. It's not that complicated. It's not that hard. Dali lisod kaayo. If you walk with God, pleasing God becomes easy. Kamusta imong paglakaw man sa Diyos? Are you doing justly? Are you honest? Are you loving mercy? Are you gentle? And are you walking with God? It's not that complicated, Christians. It's not that complicated. Pangutana. Naa ba'y panahon sa imong kinabuhi sa una nga mas duol ka sa Ginoo kaysa karon? Is there a time in your life when you are closer to God than you are now? Hey, you can get right with God and start walking with Him tonight. Sa una nagampo ka, sa una nagbasa Biblia, pwede mag-start balik karong gabi. On every head bowed, every eye closed.